Malipayong nadawat sa Organic Farmers Practitioners Association of Bayawan ang 8 kadugang draft Carabao isip ikaduhang hugna sa Organic Agriculture Livelihood Project. Kabahin sa 5 milyones nga proyekto ubos sa National Organic Agriculture Program. Kini nagpasabot nga padayon nga gisuportahan ang mga organikong mag-uuma aron sa mas epesyente ug malungtarong produksyon. Sa turnover nga gipanguluhan sa City Agriculture Office, mitambong ang mga opisyal sa asosasyon, mga benepisyaryo ug mga kinatawan sa DA Patco. City Agriculturist Engineer Kenneth S. Artes mipasiugda nga ang padayon nga suporta sa gobyerno nakabase sa kapasidad ug aktibong partisipasyon sa OFPRAB, samtang gipanghambog usab ang ilang kasinatian nga capacity precedes opportunity. Ang OFPRAB nga nakadawat na sa unang 16 ka draft Carabao niadtong una nga hugna, gipaabot nga gamito ng mga hayop aron makatabang sa pagpanguma, pagpangarado ug transportasyon sa mga produkto. Kini nga pagmenos sa pisikal nga kakapoy sa mga mag-uuma ug maghatag og dugang panginabuhian. Nagpasalamat ang asosasyon ug mga benepisyaryo kang Mayor John T. Raymond Jr. ug sa tanang stakeholders sa ilang walay puas nga suporta. Ang maong kalihukan nagpakita nga ang organic agriculture sa Bayawan City padayon nga nag-uswag, uban ang giya sa lokal nga pagagamhanan ug paningkamot sa mga mag-uuma. Kini si John Christine Ruelo gikan sa Media Bureau Ibayo Bayawan, kita ang Bayawan.